Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga si Rin, hingkod ang panyadaron, usa ka single mom. Niya ako magtrabaho karon sa Singapore. Itago na lang ang akong address diha sa Pinas. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa sitwasyon namo sa amahan sa akong anak nga usa ka Tagalog nga niasad magbase sa Singapore. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Gipadala na sad ka kwarta sa kachat ni mga Amerikano, Daimel? Yes, Day. Suro na sa tadi ni Singapore, ha? Treat na sa Hayahayas babae, ah. Maminyo mong ka ni Seg Amerikano. Ay, giingnan na takag pag-chat po diag Amerikano. Ay, di lagi taon ko kalahutay in English, day. Uy, ibaw ka ba ya? Pila rin kabuka akong in English. Di niya may magkasinabot anang Amerikano. Ay, shush. Ibaw pa lang sad ka sa kong in-English, Day. Ay, binayabas po. Pero nakasinabot naman gahapon min sa kong Amerikano. Uy, kay lapaw man sab siya. Wrong grammar man sab gani siya. O, parehas, Rami. Nagtukang maayo na lang yun na sa mo in-English. Oy, dili, oy, labaw pang binayabas ng ilang grammar mo. Pero day, uy, maglabad lagi akong maghuna-hunaan ng in English. Uy, tagsaragani ko makiksulti anang akong amo kay kapoy, kay pangitag in English. Ani na lang, Day, ay. Na may dating site nga mga Pinoy lang. Kana na lang. Kay, ay, kung ina nga, disab ka makamao magtinagalog. Aw, kamao man ko magtinagalog ba? Nga kamao sa din na silang tanan nga magtinagalog. Oh, may mga Bisaya man pod. Kana na lang sudling nga dating site sa mga Pinoy. Tuoda. Niya to ilan mga profiles din ng mga Pinoy ang mga dating site. Request messages. Hala, may nag-message na ako. Verhel? Ah, Tagalog mo ni. Tandaan ko yung profile. Oh, ini aram sabihin siya sa Singapore. Ako siyang replyan. Unya, kumusta ang Pinoy dating site? May ka-chat na ko dito. O sa Katagalog, day. O, niya aram sa siya din sa Singapore ng trabaho. Oh, nice na. Sure nga may trabaho. Unya, unsa man tan-aw nimo, ha? Asa naman mga station sa inyong panag-chat? Da, ila-ila pa, oy. Getting to know each other, ha? Pero ganahan ko no kung musuro sa gipuyan din sa Singapore. Pwede na ko no kung musuro dito, day. Ini go! Aron malinaw po ka din ni Singapore ba? Kay mapun-an na ng imong mga kaila. Ulitaw pa mo ka? Ah, litaw ko na siya. Pero litaw sa gid ka, ha? Amo ganing pakikita, aron masuhito ka niya. May kagusto masab ka. Medyo. Didi go! Sige! Naldaga man sa bitaw ka. Maayo ka ni nila ni. Halika, welcome sa tinitirahan ko ito sa Singapore. Sensya ka lang ha, medyo magulo ang kwarto ko. Bisa kasi po wala akong oras, hindi na ako makapagligpit sa mga gamit ko. Ako nang magligpit at magtupi sa mga gamit mo. Wag na, kaya naman sa'yo. Okay lang yun. While mag-usap tayo, tupiin ko rin itong damit mo. Okay. Seren, parang ikaw na talaga ang babae hinahanap ko na maging asawa ko. For real. Mahal kita, Seren. Ay, ginaw ko! Celine, gano'n ka, oy! Nagsuka, oy! Uy, laming sudan niya ako niluto! Nabdo siguro ko, Daniel. Unsa pa? Mapdos ka? Sa Tagalog? Wailay nga laki nga nakahilabot na ako sa Singapore. Ang ako nagka-chat nga sa Katagalog sa usa ka dating site. Pagkibaw na akong mapdos ko, nipauli ko sa Pilipinas aron mga anak. Matagbuan sa akong pagmapdos, magpada ang Tagalog nako og 5K. Og diyan mga anak nako, nagpada siya og 8K. Normal lang ang akong pagpakanak. Nakagasto lang ko sa ospital og 3K kay may PhilHealth man ko.
Apan, wa day ko kibaw nga dahil nakakita na sa pictures ang Tagalog sa among anak, nausab ang iyang pagtagad nako. Dili ko na siya makontak ug nibalhin na siya og puyo og trabaho. Mao nagplano ko nga mobalik og trabaho diri sa Singapore aron masuportahan ko ang akong anak. Kay wa namang di magparamdam ang Tagalog. Unya, Mabalik kag larga sa Singapore aron magkita na mo adtong Tagalog nga nagpamabdos nimo ug maulit na sab kadinhi mga anak. pa, dili ingon ana, uy. Ang akong anak na nga akong giguna-una ini gayon na. Mularga ko usab sa Singapore pa, tungod og alang ninyo ug sa akong anak. Og dili na tungod atong way nung amahan sa akong anak. Tuhoy ko nga nakakauna jud kog tagan. Sige na pa. Oy, di ko pa salig ako no bantay ang hangtod. Oy, kay sakit na baya ning tuhod ko. Ma, Kung makasweldo ka na onya Singapore, pagkuha gyud mo bantay sa imong anak, ha? oh ma, ang mahinungdanon karon ma, nga makalarga dayon ko balik sa Singapore. Unya, day, unsa may plano ni mo nga nabalik ka naman din sa Singapore, ha? Pangitaon ko tong animang katagalog, aron pangayuan og sustento sa mong anak. Ha? Ni ganyan no, likay na siya nako. Wa na gyud ka mahibaw og asa ni siya ron. Wa nagkitaon, kay giblock naman sa niya. Og nag-check ko sa iyang trabahoan. Wa naman sa siya dito. Ingon man sa iyang gipuy-an. Imo sa ron tatong gisusi silang lugar sa Atos Pinas. Na, wa ko tuloy. Ang ako lang hibawaan nga, taga Cabanatuan City siya. Pero ako kibaw asa sa Cabanatuan. Bangas ka. Gikuha gyud ta tanan kompleto. Palang, saon, salig mo sa dayon ko. Pero nagdam ka siya apelyedong imong anak. Wa, day. Kaya inyo itong nurse hospital nga kinahanglan makapirma ang amahan sa live birth sa bata usa makadasa yung apelyido. Oy, mo ba? Anak di ay na. Ay, pastilan. Unya, unsa man na ni mo ron? Dili ko nungunon sa papangita itong karaho. Pasustintuhon ko gid siya sa among anak. Suwayan ko pangita ang Tagalog sa social media. Base nag-open ng blind account. Uy, nibalik naman di ang iyang account sa social media. Maayo, og online pa siya. Karon ka, ipiin kita. Naunsa? Wagid ko magdahumday nga magduda siya nga dili niya anak ang among anak. Ha? Matod niya. Ipa-DNA test ko na namo ang among anak aron sa pagsiguro nga iya bagid ang among anak. Unsa? Diyan nakitaan ko siya og balik sa social media, nangayo siya nako og uban pa mga pictures sa among anak. Wa ko magdahom nga magduda ba di ay siya nga dili iya ang among anak. Mao di ay nga iya kong gilikayan ug niundang na siya og suporta sa among anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod unang pangutana. Nagduda ang nakapaanak nako nga dili iya ang among anak. Kung mapamatud-an sa DNA test nga siya gid ang amahan, makapugos ba ko niya og pangayo og sustento alang sa among anak? Ikaduhang pangutana, unsaon man ako sa pagpangayo og sustento niya nga wa naman kumahibaw ug asa na siya magtrabaho dinhi sa Singapore ug wa sad kumahibaw sa ilang kompletong address diha sa Pilipinas. Ikatulong pangutana, makapangayo ba ko og sustento niya bisan ug wa magda sa iyang apelyido ang among anak? Kay wa siya diha sa akong pagpanganak. Og makapangayo ba sad ko nga may trabaho man ko diri sa Singapore? Ikaupat og katapusang pangutana, dako siya og sweldo diri sa Singapore. Kung panalit mo file ko og support, unsaon man nga niya amang ko diri sa Singapore ug layo niya ang among anak kay naa man kini sa Pinas. Mahimo ba? Asa man ko moduol? Palihog, tabangi og pambagi ko. Kini ang akong suliran
Si Rin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, mga personal na mga problema, mga emotional na mga problems ug unsa pa nang mga giagian nato in life kayo lagi mo kabalaka no ipadala gyud na naman ni kasulbaran tanan no mahuman ug masulbad ra gyud ni ipadala na inyong suwat ato nang suryahan no ipadala sa suliran_612@yahoo.com na atay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik ni kauman ani nga pahinom. Padani sa email account nato nga suliran_612@yahoo.com nga tawgon nato sa pangalan nga si Serene kay taga Singapore di ay ni siya ron. Wow, no? Hello ninyo kalayo na gyud natog abot oy tungod aning ato ang kaning sa ato ang Facebook, no? Sometime ani nahitabo katong naa na siya sa Singapore pag 2015 yan isud man ni siya dating site nga Pinoy Tagalog di sad siya sure kung ninyo ba or ulitaw nagchat-chat sila ug of course pila ra may istorya nahitabo nila karon no naana ni sila'y anak no so una niyang pangutana nagduda ang nakapaanak nako nga dili iya ang among anak kung mapamatud-an sa DNA test na siya gyud ang amahan okay makapugos bagyud ko niya og pangayo og sustento alang sa among anak of course ikaw mismo nga mama ba di lagi din nato dugayog storya ikaw mismo nga mama even without a DNA test ikaw kibaw man gyud ka kung kinsa gyud ang papa anang imuhang bata no so ayaw. And of course, kung siya mo'y papa, because sa DNA test, mo magina ang siyensya. Di naman gina nato malimod, di naman gina nato ma-deny. Then, checkmate, gina siya ha, kinahanglan, muhatag gid siya suporta. Kay obligado man ka, kay ikaw may papa. Ikaduhang pangutana, unsaon man ako pagpangayog sustento niya, nga wala man ko mahibaw, ug asa siya magtrabaho, dinhi sa Singapore. Ug wa sad ko mahibaw sa ilahang kompletong address dinha sa Pilipinas. Okay, maunay nakalisod, I think kinahanglan sa gyud no? Kay kung mangayog tag sustento, mangayog tag suporta, mo padatag demand letter, mo padatag sabtina, at least man lang kibawta. Now, kung dili man gyud gani, no, pwede man gyud ta mo resort ug kana ganing sabtina pinaagi sa publication. I-publish nag newspaper unya it is as if na servant siya summons makapadayon ang kaso. Ang problema na pud nato anak sunod is kung mudaog ta and I know mudaog man gyud ka, inig-ingon sa korte nga hatagi gyud na og sustento, makinhanglan gyud ta makahibaw ug asa ni nato i-serve, inig pa-execute nato sa support, no? Sige lang, gamay raman gyud ning kalibutan ba, gamay raman po din social media, no, we will see. Ang importante, ang akong gipahibaw nimo, pwede gyud ka makapangayog suporta, pwede ka maka-file, no, mag-publication lang ta, mo bayad tas newspaper, unya i-publish na ang imuhang petition for support or child support. Ikatulong pangutana, makapangayo ba ko og sustento niya? Bisan ug wa magdala sa iyang apelyido ang among bata. Kay wala siya diha sa ako pagpanganak ug makapangayo basad ko nga may trabaho man ko diri sa Singapore. Ang kanang paghatag og suporta, dili man gud na ingon nga kay abi wa mo na minyo or wa man gani magdala sa imong apelyido, dili makahatag og sustento ang siya, no? Ang basihan na gud nato usara, ikay papa or di. Kung yes ang tubag ana, obligado ka nga muhatag og sustento. Dili po na ingon nga kay abi naa siya'y trabaho. Kay katong panahon, no, nga naghimo mo ang naporma ng anang bata, duhaman mo. So duha pud mo, no, nga mo padako anak niya. Duha mo naghimo niya. Duha mong naay obligasyon nga mo suporta niya in town, no? Abi kay una kay trabaho, dili pa siya gipangway kinahanglanon ang bata. Oy, naa oy, muambag ka, muhati ka. Kamong duha kay puros mo na itrabaho. Okay? Ikaupat og katapusang pangutana, dako siyang sweldo diri Singapore. Kung pananglit mo file ko og support unsaon mani nga naaman ko diri sa Singapore ug layo niya ang among anak kay naman sa Pinas. Mahimo ba asa ko moduol? Okay. Ang akong duda ba kay kibaw kag asa ni siya dapita sa Singapore ug kung wa man gani ako nakaadto man gid ko anang embassy dinha sa Singapore kanang consulate office ninyo. Naa man gid tay mga record sa mga overseas Filipino workers. Pwede ta magpatabang dito, no? Para malocate siya ug magstorya mo. Ina nga di man
man kaganahan no nga mo file pagkaso, magmalinawon lang mo basta mohatag lang siya og suporta. Di kasabot gyud na siya nga nung wa din ha ang bata sa Singapore. Una way mo bantay, ikaduha piting mahal na sa pagskwela. Mahal-mahal ng Singapore ha, dili na basta-basta nga nasod. So, kung gusto siya, muuli siya Pilipinas, ayaw pod ilimod ang iyahang katungod nga makakita siya, makabisita siya para makakita pod siya sa iyahang anak, no? Pwede ninyo ipahusay. So, ang ako no, dili lang sa siguro ka mo file og kaso suwayisa na mapatrace o mapatabang ta dinha sa consulate office dinha sa Philippine Embassy kay Pilipino man pud na siya ipatawag pagstorya paghusay mo kay para mahibaw-an ninyo no nga siya gyud ang papa unya unsay iyahang plano makahatag ba siya og suporta from there basi makuha pa nimo ang iyahang address ha mga sukintig paminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide tatak RMN daghang salamat ug maayong adlaw.